Nag-file COC ang pipila ka incumbent councilors sa Davao City karong hapon. Atong siron kinsa-kinsa bani sila sa report ni or sa live report ni Claudette Loreto. Claudette, Yes, Jay, maayong hapon na dungagan tulo ang ihap sa mga nag-file na sa ilahang COC dinhi sa Comelec, at Davao City. Ang mga mga personalidad, pulos mudagan, isip at konsihal sa nagkariyang distrito sa Davao City. Una nag-file kaganihang pasado alas 12 sa Udto isip konsihal sa katulong Distrito ang medical practitioner o labaw sa Philippine Counselors League sa katulong Distrito nga si Dr. Trisha Ann o mas na ilhang putpot Villaferte. Kinsa ang sab sa kaniatong labaw sa Davao City Health Office o kasamtangang vaccine cluster head sa lungsod nga si Dr. Josephine Villaferte. Tungod kay Duna Experience sa medical field, buot niyang tutukan ng health program sa lungsod. Target sab niyang mutabang sa subling pagbangon sa Davao City tungod si epekto ng adala sa epekto nga dala sa COVID-19 pandemic. Sulod sab nga nagsubmit sa iyang COC din sa Comelec Davao ang kanhi representative sa ikatulong distrito o kasamtangang ang konsihal sa 3rd District Davao City nga si Alberto Ungab. Kung o galing mahatagan o higayon nga mapadayon ng iyang ikaduhang termino, buot niyang padayong matutukan ang mga nag-unang panginahanglan sa mga tao sama sa pagkaon at tubig o puyanan. Pagsundin so mo pagkaon, apil naman na diyaon saon pag Uh, unsaon pag abot sa pagkaon gikan sa gitamnan, paingon sa baligyaan o paingon sa katauhan nga naa sa ubos apil na pud diha unsaon pag uh, padaghan o unsaon pag uh, pagpadako sa tanom nga atong gihatag. Mo kandidato sa bisip Konsehal sa unang distrito si incumbent councilor Pamela Lebrado Morata kinsa kasamtangang nagahawid sa Committee on Labor and Employment Opportunities sa 19th Davao City Council. O sa mga balaod nung napasar sa konsihal sulod sa iyahang termino ang pagmugna o Davao City Workers Protection and Development Office na naninguhang mas mapahingusgan pa ang pagprotekta sa katungod sa mga pamumuo. Dungag ni Councilor Pamela buot sa niyang tutukan ang kadtong ana sa marginalized sector lakip na ang mga kabataan o kababainhan. Nakita yung mga existing no mga balaod na nakapanday no kan, uh, sa mga pipila ka mga council na mga nilabay. atong uh, ato alang kining ginatan o oh, karon no na ma-update sa labi na aduna kita sa pandemic no na mas uh, muhaom -um siya sa atong sitwasyon karon na anata sa pandemic. Sa pinakaulahing update, inihi sa Comelec Davao, moabot na sa 28 ang kinatibok ihap sa mga nag-file na sa ilhang COC. Duhani niini Ini ang mukandidato isip mayor, samtang nagpabilin nga walay kaatbang si Vice Mayor Sebastian Duterte. Duha sab ang mudagan isa representante sa 1st o 2nd District, samtang usa sa ikatulong distrito. Si Sab ang nagsumiti og COC isip konsihal sa so unang distrito, duha sa second nd district, samtang walo ang sa 3 district. J sa karon ginalaong mga mas daghan pang personalidad no ang muadto dinhi sa Comelec Davao City sa mga musunod nga adlaw aron nga mo-file sila ang certificate of candidacy hilabi pa nga kutob na lang sa Oktubre 8 adlong Biyernes ang schedule o ang pinakaulahing schedule alang sa filing of certificate of candidacy ug ka na ang pinakalitis update agi kan dinhi sa Comelec Davao City Claudette Loreto para sa bayan J. Dagang salamat sa update, Claudette Loreto.